Dakuar bakit itlog mo sa. Ay, ali mo koy. Pila premium ni ma'am? 25. Nya ada 25 sa ini ka. Oh, sa win to win. Terus man. Siya ka ni. Ini mo na ni. Dolong ting. Kena. Ikaw ka balik na. Oh! Tatay Bisot! Tagak! Karusa! Oh, bailo, bailo! Dili na sa gyasay, alim mo ko, dito na sa si Tatay Bisot. Tadi magigit ka ng mukhang. Oh. Sana ay matay. Ano na ni kansi? Siksa ko bulan sini ko. Ini mana? Aming na pakai ko. Tuklo ba? Belum. Pan min daw na. Di may business na ganyan. Kita ko ari mo dia. Mati be. Di may business. Didigdigkan mo sa ako. Ala. Wait. Ate tingod. Tagak tatay! Oh, duha na! Ate di magikano na buwang re. Oh, bailo, bailo! Bailo! Di magikano kan sini ko ni re. Kasi pareha tani lagi. Sa kuto ba itlog? Di jay. Oh, duha na! 2 down na Tatay Bisot! Gangit ang live stop DJ. Hari ko dali. Iya. Gitu. Tagang tatay! So, atre! Ah, katulo na! Bailo! Gandeng kano niya. Ay, Agay. main utak ko sa kidya to, buron ko karang kabayawan ato. Oh, tulo na ha! 3 down, Tatay Bisot! Talimog ko, wala pa. Yo. Ya, tera. Gamit performance. Kena. Fall down, Tatay Bisot! Dakong itlog halo. Oh, apat na! Agay ko. Last na lang, Tay! Woo! Tayang. Hindi na akong katawa kay mao man nakahiyangan akong katawa ko. Pila na ikuan? Pat, last na lang! Tina. Doon lang tabayaw. Kitik.
Agay. Tatay Isot! Daan, alam mo kayo, 25! 25,000! Thank you, ma'am. Sampai na, ma'am. 25!